Tag ka nato po, pwede nagig ka ita mo pahiluna sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ya, napa may bangko are. Kanin sa sulod. Ya kung are daw ato ipahiluna ang atong tagsa-tagsa kaugalingon alang sa atong pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Andam na bata nga modaig ug musimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. So sa dili pa nato sugdan ang mga pagdaig o mga pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, ako ang gihangyo si Pastora Carmen alang sa opening prayer. Okay, pabilintas pagtindog atong bayaw ang atong presensya sa atong buhi nga Dios, magampo ta. Amahan na mo nga balaan, dalaygon ang imong pangalan, Ginoo, niningtak na sa kabuntagon, Amahan. Ania kami, O Dios, uban sa dakong pagpaubos, Amahan. Diin kami magasimba na usab kanimo, Amahan. Panalingini ang matang usa kanamo, O Dios, niningtak na. Salamat, O Dios, sa imong pag-andam nini, Ginoo, din ikaw mahimuot, O Dios, sa among mga pagdaig, pag-awit, Ginoo. Pagasimbahon ka na mo, Ginoo. Ani ang imo mga katawhan, O God. Wala kami mahimo, Ginoo, kung wala ka. Panalangin ang matag-usa, O Dios, gikan sa mga bata, ngadto sa mga hamtong, Ginoo. Ipabati, O Dios, ang imong presensya. Ipabati, O Dios, ang imong kalipay, O Dios, nga gikan kanimo, Amahan. Hallelujah. Dios ka nga gamahanan, Amahan. Bisan pa man, Ginoo, sa wala pa diri, ikaw ang Dios nga giya kanila. Imong silang dalon diri, O Dios, sa imong tilan, Amahan. Aron ikaw pagasimbahon, O Dios, sa imong mga katawhan, Amahan. Diin magpasidungog sa imong gamahanang pangalan, O Dios. Hallelujah, Lord Jesus. Bisan pa man, Ginoo, sa mga mensahe, O God. Panalangini, Ginoo, imong alagad, Pastor Gideon. Hatagi siya, Ginoo, sa pinasahi ng mga mensahe nga gikan gayud kanimo, Amahan. Panalangini siya, Ginoo, hangtod, Ginoo, sa paghuban, O Dios. Hangtod, Ginoo, bisan pa man, Ginoo, sa maabtan, Ginoo, sa mga mensahe, maabtan sa mga pagdaig. Imong panalanginan, himo ang abli, ang hunahuna o kasing-kasing, O Dios. Hallelujah. Bisan ang nagdala sa gitar, O Dios, imong panalanginan. Bisan, Ginoo, sa drum, O God. Ikaw ang Dios nga balaan nga modihog, O Dios. Pinasahi nga dihog, O God. Diin kami malipay, magpataas sa imong pangalan, O Dios. Hallelujah. O Ginoo, Amahan nga balaan. Bisan ninin maong dapit, o din di Ginoo, maabtan, Ginoo, sa tingog nimo, Amahan. Mga mensahe, O Dios, nga nagdala kaluwasan, Ginoo. Imong pabati, O Dios, ang imong presensya, ang tanan malipayon nga magdaig sa imong pangalan, O God. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Ang imong pangalan lamang may mapataas, O Dios, nining kabuntagon, Amahan. Bisan sa akong kinabuhi, Amahan, sa akong pag-live, ikaw ang Diyos nga mo panalangin, maghatag ka kadasi, Ginoo, mapuno ka sa presensya ang imong mga katawhan sa pagdaig, Lord. Hangtod, Ginoo, sa paghuman, Amahan. Hallelujah. Salamat kanimo, Diyos. Ang mga katawhan din ni Ginoo uban sa kalipay nga mopabati sa mga pag-awit, mga pagdaig, O Dios, na maabot sa imong trono, O God, hangtod sa paghuman, O Dios. Hallelujah. Ako kining giampo, Amahan, pinagi sa imong pangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag, mga igsoon. Andam na ba ang tanan sa pagdaig sa atong buhi nga Dios? Kung kinsa maganito nagdala og kagoong kung sa likway na igsoon, kung dili ni ata aron ta modaig
uban sa kalipay, magpasidungog ta sa atong buhi nga Dios. Ihikli na mga igsoon ang kanang naa sa inyong nauna. Ihikli na kay magdaig ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Kung unsa maganing niya sa atong nauna, ihikli na ka magpabilin ta niya. Kanta ta, mga isang padayon ta, magpabilin ta sa atong buhi nga Dios. Magpabilin ta sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Pagsaanindog ang kinabuhi Kristohanon, isang daghang alang toson, makapaniyong kinahon, malayan na kay siya nga nagpuyo ka na, makakatawag sa tanan. Pabilin kami kanimo, moagin man ang problema. May kasolbaran, may makababat sa mong pagsimba. Magpabilin ka mga igsoon sa atong buhi nga Dios. Dili ta magpadala sa tagol. Magpabilin sa niya hangtod Ginoo sa kanturan. Pabilin kami kalimo, di man ang problema. May kasulbaran, may makababat sa mong pagsimba. Kamanan, talos na pasidog ka. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Magpabilin kami kanimo, God. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ani ang imong mga kaanakan, Ginoo. Niduol kanimo, Amahan. Susihaw, Dios, ang atong matag kasing-kasing, Ginoo, huna-huna. Kung unsa man gani ang lama, niya sa mo kasing-kasing, wa kini ikaw ang maghari, O Dios. Hallelujah. Atong ipaubos ang atong kaugalingon, atong ipasusi mga igsoon ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Yes, Lord. Hallelujah. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Upawan ang ako na di katulog nga paghigugma, diha kanimo Ginoo. Pati ako kakson mo. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Itinguha ug ipaghandoy Ginoo sa mapausan nagawa ko. Punon mo aniya ako Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah, Lord.
Ania kami ugat. Uban sa dakong pagfocus, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord, kay imong susiho ng among nahula kasing-kasing. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Ang kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo, bukawa ang ako tulog na paghigugma diha kanimo sa among hunahuna. Himuha kaming takos ang ayan nga modaig ya kanimo, O Dios, na diin imong mahimutan ang imong makatawhan, Ginoo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Padayon ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Uduot ta, kanta ta uban sa pagduo sa atong taksa-taksa na kinabuhi. Sa pagbabago
kinabuhi. Samtang Ginoo na nagpitik pa nga mo kasing-kasing. Samtang Ginoo nga naginhawa pa mi. Ikaw lamang among simbahon, Ginoo, hangtod sa katapusan, Amahan. Hallelujah. Yes, Lord, sa imong kaayo, Ginoo, sa dako imong gugma kanamo, God, imong gipakita ang imong gugma kanamo, God. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Sa dihang handumon ko ang ibuhat mo, daw gikunis-kunis sulod ning dughan ko, sa kadako sa imong gugma tanan giantos mo, alang ka na ako. Unsay angay na akong gigabuti, kulang pa man gani bisan ang kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa cross, tanan imong giantos, alang ka na ako. Samtang may ginhawa, samtang may pitik pa ang kasing-kasing ko, samtang may kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Hangtod sa katapusan, ing kalibutan, ikaw ang kalagaran. Yes, Lord, hallelujah. Pahinuon ang gibuhat mo, pahinuon mo kanako ang saad mo, nga anak ka sa langit, tanan gianda mo, alang ka na ako. Samtang may gininhawa, samtang may pitik pa ang kasing-kasing ko, samtang may kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Hangtod sa tapusan ning kalibutan, ikaw ang kalagaran. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang kalagaran. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Salamat kay kanimo, Ginoo. Salamat, Lord God, sa hangin nga among giginhawa. Samtang Ginoo na panghangin nga mo'y among giginhawa, Amahan. Walay paglubad ang among pagsimba diya kanimo, Ginoo. Among mahinungduman, Ginoo, ang imong gugma dito sa Kalbaryo, God. Dili utami angay kanimo, Amahan, apan imong ipabati ang imong gugma, imong gibuhat ato dito sa krus. Aron lang kami, Ginoo, mapasaylo ang among mga sala, God. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Sa krus, sa Kalbaryo, ang andumanan sa dako.
kasing-kasing, O God. Hallelujah. Salamat, O God, sa imong pagdawat sa among mga pagdaig, O God. Salamat kanimo, Ginoo. Madaghan pa kita katamo. Ilanan, Ginoo. Mamo ang cross. Ginoo, imong gipasan ang tanan namo, Ginoo, nga mga kalapasan, Ginoo. Hallelujah. Takos gyud ka sa tanang butang, O God. Takos gyud ka, Ginoo, sa tanang mga pagdaig, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord, sa imong kamatayon ngadto sa cross, O God. Hallelujah. Pagkatahon kayo sa imong gugma kanamo, O God. Bisag dili kami angayan, Ginoo. Aba nang imong gugma. Imong ipapsinating sa among kinabuhi, O God. Hallelujah. Sa ngalan mo, Ginoo. Ay gahom sa ngalan mo. Ay gahom sa ngalan mo. Ay gahom sa ngalan mo, Ginoo. Pagkatahon sa gugma mo, Jesus. Pagkatahon sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masod kanimo. Oy, lingkasing-kasing ko. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, kalimutan sa katahong, sa kadako, sa imong gugma diri kanamo, O God. Hallelujah. Puna kami, O Diyos. Puna kami sa imong gahom, O Diyos. Sa imong presensya, O God. Ikan kanimo amahan. Hallelujah. Takos yung kang pagkadaikon, O God. Takos yung ka, Ginoo, nga mabayaw, Ginoo. Takos kang simbahon, Ginoo. Hantod sa katapusan, sa kalibutan, amahan. Hallelujah. Kining tanan, amahan. Amo kining gisali kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ato palakpakan ang buhi nga Diyos, mga igsoon ko sa Ginoo. Ug ato tas pagpanglingkod. Amen. Na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Amen. Ang tanang bless mo singgit og amen. Hallelujah. So makita gid nato sa atong mga panagway nga sa dihang nakahatag ta sa atong kinatibuk-ang kaugalingon, kusog ug gunahuna sa atong pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Unsay atong bation, di ba? Maka-relax ta diha sa iyang presensya. Tinod na? Amen. Hallelujah. So bless kita sa mga awit nga labi na gyud nga mo awit ta para sa Ginoo kay kanang wala jud kay laing gihuna-hunaan ng nga time kung dili ang atong kasing-kasing hunahuna puno sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. So ato ta sa laing bahin nga mao ang paghatag og testimony. Nya karon kay talagsa ra man kay mo ari dire. Nya talagsara gyud mo moari nya talagsara pud mi makadungog sa inyohang mga tingog. Ayay ihatag gid namo ninyo ang panahon. Amen. So mga igsoon ko sa Ginoo kay kanang sa mga kaubanan nato dire ato ni silang igsoon diha sa Ginoo. Amen. Oh nagkahiusa ta sa pagdaig sa tong buhi nga Dios kay imbis kami mo muduaw didto nya kami muduaw didto nya kanang sila jud nagplano nga ari sila mo bisita dire na malipay pud kay taba nga sa kaniadto nga tuwa pa mi sa syudad sige ra gid mig himamat ani nila kay moadto man siya sa opera nya karon nga dugay-dugay na jud kuno nila ni giplano nga mo bisita dire. Salamat sa Ginoo nga nakaari gid sila. Kuno sa to naabot mo pastora? Bernes, gabi na. So, mutawag ra ko usa nga muhatag og kadaugan. Wala ko ron pinugsanay pero walay balibaray. Basta kadaugan gani di gina nato mahuman og kuan. Pila ka oras. Pero kay ang atong time kay kuan ra man jud ang atong time nga i-consume ra man gyud niya. Akong kuan ang panahon ni Pastor Fabio. Iyaha ang kadaugan. Ug atong palakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Atong kayay-ayay ako di gitudlo.
Bitaw no, maayong buntag sa tanan. Labi na niyo sa gawas. So, bless kay may mga kaigsunan kay naabot mi sa inyong lugar. No, nya magkaila ta nya amo sa mga pagampo nga inig Thanksgiving nyo diri makabalik mi. No? Kay dili man atong sakyanan nya ang kadaogan namo magigsunan ako na lang iko namong tanan nga samtang nagbiyahe mi gikan sa Sudlon nya diri mi agi sa Naga nya nagulan-ulan siya pag-abot na mo sa Karkar nga ni hapon mi didto samtang nagdaga na mi padong di ari nabantayan na sa driver nga ang sakyanan namo ang daga niya mura na siya og dili na balance ba kuan ang ligid niya akong giingnan si ang among driver si Bro Merek bro honong taog gasoline station kaya atong i-check ang ligid pahangin mi didto nya among gi kuan ang ligid kung unsa bagid siya nya wala raman okay ra pastor so padayon mi nya ang among nabalakan mga kaigsuonan kay samtang nagtungas mi diha sa lugar asa nang dapita nga wala nagitaw lasang na no nya kuan no nya akong giinan ang driver nga bro engine brake lang gid ta kay kuan ba ang atong sekanan mao to nga engine brake pag abot na mo dire dako naman pasalamat mga kaigsuonan kay sa pagkabuntag among gitsik di ang sakyanan uban ni Pastor Gideon ang kanang ligid una namo nagbutlog na siya anya nanay kanang mga wire bitaw nga gawas plier nya mao na nga nagpalit mig ligid gahapon palit sila dito sa tong lugar butlog na siya anya no nya mao na nga palit mig ligid nya pagkaroon niya sa buntag pagtanaw ang ligid buliskad na gyud na makita ang ginan ninyo diha nya duha na ka ligid ang among gikinahanglan mingon pastor plain ka pastor panudong ka kay palit ag ligid bitaw no mao gid among gipasalamatan ang Ginoo mga kaigsuonan kay nakaabot mi diri nga safety no nakaabot mi safety dako gid pagampo ang kaning katubagan sa Ginoo sa pagampo kay before mi nigikan amo ginang gi-claim nga Lord gikan dire hangtod sa pag-abot dito sa Malabuyok mga magdagan mi walay trouble amen no walay trouble sa sakyanan walay trouble ang driver kay kini nga mong driver kay igsoona naman sa ni sa gibatis ang lawas pero salamat sa Ginoo ning abot mi nga safety gyud no manay dako nga kadaogan nga among naangkon og dili lang ana kita nagkahimamat diha sa Ginoo. Oh, hallelujah. Pastora, di lang ako tason sunod na lang yung anniversary. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastor. So, nindot kayo kung mga alagad ta sa Ginoo. Kay makaingon ta ba nga kanang kog naatlan pa ta sa agianan. Kanang makaingon taga hapit-hapit ra pero giluwas gis Ginoo kay gipaabot man gid dire, di ba? So ang pabor sa mga taong matarong labi na gid nga naa sa Ginoo, grabe gid ang pabor kay paabton jud ta dire. Inig pauli sad paabton sa budito. Amen. Ato ginantuohan sa pangalan na Hesus kay kanang gipaabot mo diri nga sa dako kanang kasayon ba nga pag-abot diri ni sana nakita na ang flyer na kanang makaingon ta ba nga magani wala maatli dili gid ta ana angay balaka kay ang Ginoo naghanay na daan dili ta pabugatan sa Ginoo ang Ginoo gyud naghanay sa tatanang lakaw kay before biya ta mo gikan mo pray biya ta sa Ginoo amen. Oh so ang ato mga pag-ampo dako kay nagkahimuan diya sa atubangan sa Ginoo. So pwede gid nato duhaon muhatag og kadahugan ni Pastora Carmen din usa ta mo special number. Ako lang ning mubuon mga igsoon. Paminaw lang mo sa kong tingog diya kay hindi mo ay lang ni apsa akong naong. Ako gyud pasalamatan ang usa na akong pasalamatan sa Ginoo no nga. Ako lang bisag nabahaw na ning ako ang uban nga kadaugan
naamgit ay kadaugan yun. Natay dagkong kadaugan pero naglain-lain ang paagi. Sa tinuod lang og bahin sa akong pagpangalagad sa Ginoo og sa akong sa nangagi nako nga kanang sakit nga kanang pukawon kus kamatayon di ta makita ron. Di ta magkakita ay di ta makahimamatay. Kana bang pukawon kus kamatayon sa una ba nga nangalagad kus Ginoo pero luag igo na ko nga kus Ginoo pero walay buhat ba. Pero napasalamat gid kus Ginoo gyud nga kita nagkita nakakita pa ko ninyo. Nya naka makahimamatay pa ta. Mao ra gini akong gipasalamatan sa Ginoo labi na gyud sa amo ang kanang lakaw ba nga diha lagi ko nakamatas ligid nga sige di miming kinatawanay dito sa truck pero nga mo katawa kanang naagi sa Ginoo ba dili katawa nga kanang nagapas mi nga asa mi pado nga lipay-lipay. Nagpasalamat gyud ko sa Ginoo nga diri na madiskita ay ang ligid nga grabehan og dito pa na maatol dito sa highway no nga puti para bang layo Nagkaingon gyud ko sa Ginoo ba maayo gyud kay ka Lord kay puti ginamong kanang amo ra bagini silang kauban amo ni gihandom dugay na may wa makita nga gusto gyud mi magkahimamatay mi ani gipalahos kami sa Ginoo. Salamat gid ko mao ni. Salamat ko dako sa Ginoo. Praise God. Ka-cute po doy. Salamat gis Ginoo sa kinabuhi kay tawgon ba nako ni siyang inahan kay kanang inahan mo gid siya. Kanang buotan ya nagkaila ra gid mi ni Pastora Carmen diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Di ba? Nagkalinlain man atong gigikanan pero sa dihang mangalagad ta sa Ginoo makaingon ta nga uy muram tag dugay na nagkaila karon pa di ay inana ng mga anak sa Ginoo kay inigkita walay ulaway. Di ba? Di kita mag-ulaway. Naong tunawong agtang to agdang kinataw-anay gina diha sa presensya sa Ginoo. Amen. So ako ihatag ang panahon gihapon sa mga sa Kantipla Church ay laha ang special number. Ang Sudlon Church. Panganaluhan ni Pastor Fabio ug Pastora Carmen. Inyo ang panahon sa paghatag og awit para sa atong buhi nga Dios. Ug atong palakpakan ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Sublon o Kantipla. Atong pahimuslan ni kay muli ra. May dato mo kuan pamili mo kabat pamili. Karaoke na pastor? Ayaw lang. Hello. Hey. Ikaw kantador? Among awitan di ay ang Ginoo tungod sa pagkamaayo sa Ginoo sa among kinabuhi ug ninyo usab nato among awitan ang atong buhi nga Dios. Dili siya karaoke. Ito lang po. Namo dia. Ano ang saya? Mingo gyud. Lingi. Puno mo ang unos
balod lubog kanimo kinsa ba ako nga di ila kanimo mga kaliyog kalalaman ngalan mo gipasidunggan kinsa ba ako nga di ka alagaran gipahulong mong unos mabalod nimo kanimo kinsa ba ako nga di mo kanimo kahulog kalalaman ngalan mo gipasidong Kinsa ba ko, Diyos, kinusan mo sa krus sa Kalbaryo. Kinsa ba ko, nga dili mo isunod sa salo mo. Kinsa ba ko, O Diyos, kinampingan mo tungod sa gugma mo. Ihatag mo kanako ang tanan, inabuhi patulog kanimo kinsa ba ko nga di kanimo mga puyo kalalaman ngalan mo gipasidunggan kinsa ba ko nga di ka alagaran bisan pagani ang kalangitan kalagatan mga balon handa mo dahil kanimo Tuhan kinsa ba ko nga dili mo ila sa ngalan mo kinsa ba ko O Diyos sa Kalbaryo kinsa ba ako nga dili mo sunod sa pulong mo kinsa ba ako Diyos kinampingan mo tungod sa gugma mo ihatag mo kanako ang tanan kinabuhi ug kaluwasan sa ba ako nga di ka alagaran. Tanan dungog ug himaya para lamang sa atong buhi nga Dios. Praise. Amen. So nindot kayo ang mga awit sa atong mga kaigsuonan nga gikan sa Sudlundos, gikan sa city. Nindot kayo kay kinsa man kuno ta nga dili ta mo sunod kaniya. Kinsa man ta nga di ta mo alagad kaniya. Gitagaan na tag kinabuhi, kaluwasan. So unsa pa man ang gihulat sa Ginoo nga mo alagad gyud ta niya. Amen. Kay gidesign ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi para mudaig ug moalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. So ato ta sa muhatag og kanang mensahe, mudala sa mga mensahe karong kabuntagon.
Kino, may buntag sa tanan. Inay mong tapad, may buntag. Salamat sa atong buhi nga Dios nga naghatag natog panahon higayon nga makabati na usab tas pulong sa atong buhi nga Dios. O atong pasalamatan ang Dios nga sa matag higayon nga kita maghiusa diha sa mga pagdaig pagpasalamat, doon na gitay mga nakatunan. Doon na gitay mga mahibaw-an. Unya kining atong nakatunan og mahibaw-an diha sa pulong sa Dios, dili natutugutan nga mauni maislan sa mga pulong sa kalibutan. Kay kung maislan gan ini sa mga pulong sa kalibutan, ang atong pagpangalagad on and off. Dunay panahon nga madasig, doon na po'y panahon nga maluya, pero kung ang pulong na gani sa kalibutan mao'y maghari sa tua, mas grabe ang kaluya. Mas taas ang kaluya, jutay ra ang kadasig. Unya, kung imong tan-awon sad ang giingon sa pulong sa Dios, nga kung wala ta sa kadasig, daghan kaayong mga saad sa Dios nga ma-misinterpret nato. Kay ang tao nga wala sa kadasig, dili man siya makasunod sa pamaagi sa Ginoo. Unya ang pamaagi sa Ginoo kung dili masunod sa tao, ang tao gyud mahimong ulahi. Mahimong kanabitang walay kalipay, walay kalinaw kung bagahaw ang kulang ang tanan. Pero ang tao nga naay kadasig, mao bitaw na naay awit mga kaigsunan, ayaw pagloya-loya. Inimong tapad ayaw pagloya-loya. Kaya ang taong naay kadasig, dili maluya mga kaigsunan, ingnay mong tapad gyud malkanse. Kay pulong sa Dios muhatag yung nagkinabuhi o kadaogan. Unya maghatag na natog kaayuhan. Dili man tuod pariha tanang panahon nga instant ang kaayuhan, diha ta maayo, pero ang gipakita sa Ginoo paingon ta sa tinuod nga kompletong kaayuhan. Amen ba? Di ba kining atong pagpangalagad sa Dios mga kaigsunan, samtang maminaw ta sa pulong sa Dios, usahay dili ta kabantay nga ang giayo sa Ginoo ang ato daayang espiritu. Ang atong kalag aron matarong ta sa pagkinabuhi sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang mudala karon sa mensahe sa Dios mga kaigsunan, sa kapastor nga nakasinati sa daghang mga pagsulay. Sa kapastor nga akong nahimamat, siguro murag nadunggan na kadungog ni sila usan di gyud ako malimtan. Usan ni sila ka listener sa 97.9 Love Radio Cebu. Nintawag sila sa kuha tungod kay naa sila grabe nga mga problema. Naay mga paglutos, taliwala sa mga paglutos. Unya nangandoy sila nga dunay mukuyog nila sa ilang mga problema aron sa ingon ang problema mabahin-bahin. Kay kung mabahin-bahin ang problema, magaan-gaan. Kay naaman sila sa problema, gitawagan ko nila nga pabisitahon ko dito sa Kantipla. Mauna sis no? Mauna nga ko ana. Samtang napag ko sa 97.9 Love Radio Cebu, usa sila sa mga listener niya. Unya naa sila sa mga dagko kay mga pagsulay. Unya dalaygon ang Dios, nakabisita ko nila og hangtod ni abot ang panahon nga ni-eskwela sila, nikuyog sila sa gitawag basic pastoral. Usa siya sa mga ning enroll or nagtuon kauban mi sa pagtuon sa gitawag basic pastoral. Sila ang first batch. Sila si Pastor Carmen, Pastor Fabio. O Pastor Fabio ang magdala sa pulong sa atong buhi nga Dios. O dili na to langanon, atong i-welcome ang iyang presensya diha sa presensya sa atong buhi nga Dios uban sa pagpakpak ngadto sa atong buhi nga Dios. Pastor Wilfredo Fabio. Ang Dios magpanalangin kanimo. Salamat, Pastor. Tinoda mga igsoon, kini mga lagad ta sa Ginoo kung dili ta magpalaban sa Dios, mabalik kita sa kalibutan nga mga pagbuhat. Pero salamat sa Ginoo kay naman tay Ginoo. Ang Dios kanang matinud-anon man mo na nga kita pod nga gitawag sa Ginoo bag matinud-anon sad ta diha sa iyang pagpangalagad. So nining buntagon mga kaigsunan, gipakalitan mo kung pastor. Hallelujah. Okay, dalaygon na Dios ang tanan ba andam na maminaw sa pulong sa Ginoo. Inay mo kaugalingon, maminaw ko sa pulong sa Dios. Inay mo tupad, paminaw diha. Hallelujah. So,
ang pinaka-importante gud mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi kay mao gid ni ang tinuod nga kinabuhi. No? Mawala man tanan ning kalibutan na, pero ang tinuod nga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi di ni mawala og maatubang kita sa Ginoo. So mo na tinuod nga istorya sa atong kinabuhi nganong gihimo ta sa Dios nga tao espesyal kay nganuman kita ang iyang gipili para na magpasalamat sa iyang gihimo sa iyang pagka-Dios nin kalibutan. Kaya nin ka tagon mga kaigsuonan, murag madugay-dugay kita maabot tag alas 3 ani. Itaw, hallelujah. Ano? So, ato ta sa pagmati sa pulong sa Ginoo, ako mong gihangyo sa pagpamarog. Atong ablihan ang pulong sa Dios da sa Pilipos chapter 3 verse 20. So kung naamoy Bible sa inyong cellphone, sunda ko ninyo. Hallelujah. Nagingon ang pulong. Apan ang atong puloy-anan ato sa langit og mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit. Ang atong Ginoong Hesukristo magampo ta sa pulong. O Dios nga balaan, salamat Ginoo ning kabuntagon. Salamat sa mga kasing-kasing sa imong makatawhan nga din o Dios andam og mudawat sa imong mga mensahe aron Ginoo mausab unsa may angay namong usbon Ginoo pinaagi sa imong mga pulong ning kabuntagon. Ginoo dili kami mausab kung wala ka o Dios. Dili kami magmalampuson sa among kinabuhi kung wala ka Ginoo. Mao na o Dios nga amo kang gipasalamatan, amo kang gipasidunggan nga diin Ginoo dili lang mi nakaila kundi imo giming gitawag para kanimo Ginoo. Bisa pa man ning kabuntagon o Dios, salamat. Panalangini ang imong mga mensahe, panalangini imong alagad nga mao ako Dios nga magasulti niini nga adunay dako nga kahimuan sa matagusan namo kakinabuhi ingon nga kami nangalagad diha kanimo ibabaw nining yuta Ginoo. Lord, salamat nga bisan pa man daghan kaming mga alantoson sa among kinabuhi tungod kay kami nagtuo nga tanang mga sakripisyo imo kaning tagaan og kalipay Ginoo. Lord, bisa pa man ning kabuntagon amo kining gihalad nining orasa bisan pa man sa mga pagdaig, bisan pa man sa unahan Ginoo, among gipangayo ang imong balang espiritu nga diin Ginoo dugang magatudlo sa among matag usa ka kinabuhi karon ug magapuyo kanunay sulod sa among kasing-kasing. Ginoo dalaygon ikaw kining tanan among gisalig o gitugyan diha kanimo pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Ginoo si Kristo. Amen. Og amen. Okay, salamat sa Ginoo. So atong topic mga kaigsuonan, langit, ang atong isgutan karon, ang atong tema, ang tinuod nato nga puloy-anan mao ang langit. Hello. Kisay malipay nga sa atong mga pagsakripisyo nining kalibutan na nga nangalagad ta sa Ginoo makapuyo ta anang gisaad sa Ginoo nga mao ang langit. Kisay nakakita og langit dire? Ano? Wala ta nakakita og langit pero ang saad sa Ginoo kung mangalagad ka makita nimo ang langit. Pero hinumduman nato mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo dili ta mo diretso og langit, iprasisa ang atong kinabuhi nga makaadto tag langit. Nganuman pinaagi sa pagprocess sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi nga mitikang ta, mialagad ta sa Ginoo, mauni ang atong giprocess sa atong kinabuhi nga pag-abot sa panahon nga kining saad sa Ginoo kay di mangyud ni siya bakuyon sa Dios. Kung unsa ang iyang gipanulti matuman ni kun ato sang tumanon ang iyang mga sugo pinaagi sa Biblia. Kung imo basahon ang atong text mga kaigsuonan sa first pa lang imong makita diha na siya gingon apan. No? Apan. Ang ato ring pagpangalagad mga kaigsuonan na ay daghang mga sa gitawag ani mubabag sa atong pagpangalagad sa Dios.
Kay baloko nakasinati na mo ani. Kay walay nangalagad sa Ginoo nga dili makasinati nga mga kalisod unsa may mga buhaton sa yawa sa atong kinabuhi para nga dili ta makasurvive sa atong pagpangalagad sa Dios. Noon mga butang niingon siya nga ang atong pulayanan dili ni tinuod kay kining kalibutan na temporary lang ni nga gipuy-an sa atong pagkatao. Og human ini kay ang tinuod nato nga pagkatao kana mang mga tubang ngadto sa Dios base sa atong gihimo labi na kung gisangyawan ka sa pulong sa Ginoo unya midawat ka dayon og mitikang ka. Unya sa imong pagtikang, wala ka nakaluhutay sa unahan, may undang ka, o sa pagali ka kabulan, nangalagad sa Ginoo, unya gihasmagan ka, niundang ka, o sa pakaang-ang, niundang ka, sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Mauna nga, kung imong basahon, matod pa man ni Timothy, gideklara gina niya iya ginang gipamulong. Kung atong basahon naa diha ang mga pamaagi unsaon nato makaadtog langit, unsay angayan natong usbon sa atong kinabuhi para makaadto tag langit. Niingon si Timothy sa 2 Timothy 3:16. Basa kung nakakuan. Ingon diha. Usa ni ka pamaagi. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. So gihan ay gina ni Timothy. Gihan ay gina ang gisulat nga naman. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, makaingon ta daghang mga tao, tibuok mga tao sa tibuok kalibutan nakaila og Dios. Pero ang pangutana, ang ato bang pagkaila og Dios kana ba nga Dios nga miusab sa atong kinabuhi? Siya ba nga Dios nga imong gi-accept sa imong kinabuhi sa diin nga ikaw mituo sa pulong sa Dios og misalig kaniya? Nga naman ingon sa diha, kining Biblia gisulat na gikan sa lamdag. Kaya nga naman, dako og kahimuan sa atong kinabuhi. Mapuslanon. Kaya adto nangalagad ka Ginoo, pero ang Ginoo nga atong gialagaran kanadto dili di ay siya mao nga Dios. Pero sa diha nga nakadungog kag wali na ay misulod sa inyong balay, misulti sa pulong sa Ginoo, o imo nang gitulaag maayo, imo nang gisabot nga pinaagi day na ana nga ang atong kinabuhi kaniadto nga walay determinasyon nga ang Dios nagyud ang atong padulngan nya nakaila ka sa tinuod nga Dios pinaagi sa mensahe sa Ginoo mausab ang imong determinasyon nga tinuod ang imong pag-ila sa Ginoo. Mapuslanon kining pulong, mapuslanon mga kaigsunan, mauni pinaka-importante sa atong kinabuhi nga mualagad ta sa Dios. Atong ilhon ang tinuod nga Dios. Kay kundi nato sabton ang mensahe mga kaigsunan, daghang moingon usaray Dios, daghang moingon kung ang tao mamatay mogilit sa og langit, pero moingon ko dili. Dili. Pero kung ang tao nga nangalagad sa Ginoo, nga nakabalo na siya,
Mao na iyang determinasyon. Mususi siya, mutuon siya, magpadayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Og adlaw o gabi, iyang pasidunggan ang Dios sa iyang kinabuhi. Mao na nga sa diha nga ang pulong sa Ginoo itudlo sa atong kinabuhi. Na yung mga pastor nga mutudlo sa atong kinabuhi, ato gina siyang paningkamutan nga ma-apply sa atong kinabuhi sa matag adlaw. I-appeal na to sa atong pagpaningkamot, sa atong inadlaw-adlaw nga pagpaningkamot para mabuhi ta, para ang atong lawas makabaton o kahinsog. O gawas ni ana ang atong espirituhanon nga aspect nga mauning mukaon sa mga mensahe sa Dios. Kaningo man ang Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa lunlon lamang ulo sa litson niya sa karkar. No? Dili mabuhi ang tao sa lunlon lang ng pagkaon, labi na kay moabot na sad ang gitawag og pagkatao ni Jesus karon 24. Ang mga tao na ay mga preparasyon, bisan unsa na lang, gihandaan ang lawas nun nga aspeto. Pero kumusta ka ha? Ang espirituhanon nga aspeto. Ato baka po nang gihandaan. Gipakaon baka nato ni pirmi sa pulong sa Ginoo. Ha? Muna nga, ang pulong sa Ginoo mga kagsunan, mutudlo og mutudlo gini siya. Ang atong buhaton, mudawata og mutuo og atong alagaran ang Ginoo nga malipayon og matinud-anon. Amen. Amen, tagagawas. Hallelujah. No? Kamatuoran, naiging diha. Kamatuoran. Unsa man nga kamatuoran nga i-apply sa atong kinabuhi. Kining kamatuoran mao ni sentro sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kanang tinuod nga pagpangalagad. Naaday dili tinuod, pastor? Naaoy. No, kana diay adlaw nga Domingo nya magkulis maot ang adlaw. Nya bisan dool ra ang simbahan dili kaadto. Kay daghang rason. Nalapok man guba niya ni akong bagong nga hil nga gikan ra banis SMC side gipalit, gihagawaan pa ni nako, giplitihan pa nako series. No? Giampingan ang high heel nga dili high heel. No, nga dili maguba tungod sa lapok. Pero wa niya ampingi ang iyang kinabuhi nga tinuod nga maoy matubang sa Dios. No? Kung nag-amping ta sa mga butang nga atong ipaningkamutan sa atong kinabuhi, mas nga atong ampingan ang atong kinabuhi. Kay kung dili na ato ni ampingan, sayang ang atong pagpangalagad. Nga dili ta makadawat sa saad sa Ginoo nga mao ang langit. Ha? Nakita'y kantag nina, samtang may pitik pa, may kusog pa. Ang sapat ng uban. Ikaw, ang sagingon? Ikaw, simbahon, alagaran, hantod, sa katapusan. Nindot kayong kanta sa. Kung imo nang masabtan, o niya i-apply sa imong kinabuhi, malipayon ka mga lagad sa Ginoo. Bisan pag nag-ulan, bisan pag naglapok, kay samtang may pitik pa, kay si Jesus ang tag-iya sa imong kinabuhi, kay si Jesus ang nagsaad sa imong kinabuhi, nga mupuyo kag langit, bahala na ng lapok diha. Bahalag maguba ning akong sapatos nga Adidas. Kanang high heel nga taas. Basta si Ginoong Hesus ang akong unahon. Amen? Muna nga, sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, atong iparihas kung mahimo, ato pang labwan ang mga butang sa kalibutan, nga maningkamot ta, atong labwan, nga ang saad sa Ginoo, mauni atong maangkon. Hallelujah. Ako mga kaigsunan sa akong kinabuhi, mayon ko nga dugay naman ko nangalagad sa Ginoo, daghan ang bagyo sa akong kinabuhi. Gikan pa ko sa ulitaw, hangtod na minyo ko, daghang bagyo. Pero salamat sa Ginoo, tungod kay ang akong una-una, Lord, mupuyo kog langit.
Naa sa akong kasing-kasing, Lord mo puyo akong langit, ngay mong gisaad. Bisag daghang bagyo, pero sa diha, nga akong kinabuhi, akong gisalig sa Ginoo. Mo'y hinungdan nga nagkakita amin ni pastor, ni pastora, og natong tanan karon. Kay atubangan sa Dios, gwapa man ta og dili, kitang tanan mga tubang kita sa Ginoo. Dili kinahanglan ang gwapa ngadto sa Ginoo, gaya makita. Ang gikinahanglan sa Dios nga gwapa kanang naas imong kasing-kasing. Kay ang Ginoo wala nagtan-aw sa atong kasing-kasing kung matinud-anon ba ta nga nangalagad sa Dios. Pasag din ang mga tao diha. No? Pasag din na yung mga silingan diha, paminawara na sila. Mayingon na. Ha? Ako na sinatin ako na. Giingnan ko, balin-balin kang relihiyon. Wara ba mo'y minteryo na mga bunagin? No? Ingnaon ta mo mga igsuon. No? Ayaw mo kahadlok, ingnaon mo goy minteryo. Kay problema na nila mga baho ta. Ha? Hala. Bisan gali sa atong panimalay na ibaho ato magaling hiposon, di ba? Hala pasag din na sila. No? Kaysa pagkatinuod mga kaigsuunan, kitang tao, ilubong kitag minteryo. Kanang mga tao nga mingon nga way minteryo, ilarang hadlok aron nga dili ka makangadto sa Ginoo. Dili ka makapuyog langit. Ako kapila naging ko, gingnan wa mo'y minteryo. Pero nga naman lagi, pagkamatay sa akong ugangan, bunagin man to. Nga naman, nga pagkadto na mo sa minteryo sa sudlon, gidawat man nila ang papel. Kaya nga naman, ang minteryo sa dilitas nga, negosyo na. Ha? Negosyo na, di pa sila kakwarta na itong di tayo lubong. No? So marang ay magkahadlok. Moingon na ay mga tao nga ayaw magsimba da nila pastor gidyon. Kay wala may minteryo, ayaw magkahadlok ka na. Ang atong kahadlokan, ang mapatay na to. Nga mag-antos ta ngadto sa linaw nga mao ang kalayo. No? Kanang gitawag og lake of fire. Nya, tanawa ang Mount Kanlaon bago pa naggawas og lake of fire. No? Nagbulbo-ulbo. Sumara nga ato yung sabton ang mensahe sa Ginoo mga kaigsunan. Kinahanglan magpatudlo ta, magpabadlong ta, atong usbon ang atong kinabuhi nga kaniadto. Layo ta sa Ginoo. Pero sa diha nga duol ka sa Dios, 100% ang atong kinabuhi, duol lang kita sa Ginoo. Makadawat na kita sa saad sa Dios. Ha? Nya mangalagad ka sa Ginoo, nya na ay pangutanon ka sa imong silingan. Nya kumusta man ang imong pagsimba-simba diha? Nausad na ka? Ha? Kumusta man ang imong pagpamati diha sa wali sa inyong pastor? Nausad na ka? Di na ka mangaway. Dili na oy, manumbag na lang. Lahi man ang away og sumbag, di ba? Bitaw no? Sa diha nga maduol ta sa Ginoo, usbon gud ang atong kasing-kasing, ang atong mindset, ang atong pag-ila diha sa Ginoo. Usbon gina. Kay saad na sa Ginoo. Tinuod ang pulong sa Ginoo. Dili gid ni mawala. No? Muna gagikinahanglan nato na atay bala sa atong kinabuhi. Unsa may bala nato? Na atay bersikulo. Unsa may bersikulo nimo pastor? John 3:16 ra kita. Unsa may John 3:16? Imamore ko no. Ambot nun sana siya. No, mo ni bala na to. Pulong sa Ginoo. Halo, ikaw bro Mire, kung sa may bersikulo nimo. Hallelujah. No? Mao ni pinaka-importante. Tibuok kasulatan nya ang maangkon nimo anak mga kaigsuunan. Kung naakas ka matuoran, dili ka pasagdan sa Dios. Dili ka biyaan sa Dios. Bisan pagdaga mga tao nga mo kuani mo, basta naa ang imong baruganan diha sa Ginoo, di ka pasagdan. Mutabang og mutabang gid ang Dios.
Kaya nga naman, matod pa man ni Juan, sa Juan chapter 8 verse 47 manggoro na. Ha? Hallelujah. Ato ko na ablihan sa Juan, kung wala ba ko na sayo. 8:47. Pasaylo ako kung nasayop ko. Amen. Tanawa. Kita ba ang tanan nila? Iya bata sa Dios? Amen. Ina ko na naman tupad. Pangutan na ako na. Ha? Basig, nabiingon nga, taga-Bohol man ka, ija-ija aho-aho. Ha? At sige yun ni Juan, ang iya sa Dios, mamati. Pero ang dili iya, wala dire. No? Wala dire. Bisa pag born again siya. No? Maunay pinaka-importante igsoon sa atong kinabuhi. Nga kung mamati ta sa Ginoo, malipay ang Dios. Labi nag-adlaw nga Domingo. No, nya wa ka nakabasa sa mensay. Oh, Domingo man dayron nya. Ang Ginoo nagpaabot ba nako. No, biyahe mi gani ng pastor. Nya ang oras sa among pagikan mga hapit na to alas 7. Alas 7 media. Nya Ingles pastor, mamainit sa ta pastor. Ko di lang ta mamainit pastor kay murag mapikihan ta sa oras. Adto na lang ta dito sa Dalagit. Nya sige mi biyahe nya nagpaging man dito kay namatnyad pag may sakyanan kanang makina. Nya nagulan. Akong nahuna. Ayay namatya na may bisag bulangan magsamot ane. Pero salamat sa Ginoo kay basta na ang Ginoo. Wala ay makababag. Nya sa nag-live siya si pastor sa kuan. Kuan dito ana no. Naamo dire mana? Ato lang diretsahon sa oras alis 12 naman day. No? Alayo pa alis 3 man tagong gingon. Namo na nga sa atong kinabuhi mga kaigsuunan usa lang gid kabutang ang atong gikinahanglan kini ra gyud pagkamatinud-anon. Kini ra gyud tinuod ang pagpangalagad. Bisag unsa nga naa sa tong kinabuhi ang Dios yun pirmi mao'y naa sa tong kasing-kasing paharion naa sa tong nahuna ang Dios kanunay kay kung ang Dios kanunay naa sa atong kinabuhi ang Dios nagmonitor na sa atong matag usa ka kinabuhi. Amen. Hallelujah. Sumana nga pinaka-importante nga kung moadto tag langit kinahanglan strong ta, matinud-anon ta. Kaya dito sa langit, sa ingon, dito sa langit, ha? Wala ko no'y kalipay. Isa ta ningon. No? Di naman kata mga lagad ani kay namay ningingon, wala ko no'y kalipay. Hallelujah. No, narong message man. Imbis kaya yung gaingon sa kanta, lulon kalipay, nagaingon sa way kalipay. Hallelujah! Dili na tinuod. Kay kining mga lagad ta sa Ginoo, bisan natay kasakit, bisan tag natay mga problema, basta ang atong kinabuhi gisalig sa Ginoo, makabaton gyapon tag kalipay. No, dili na tinuod nga way kalipay. No? No? Kay kanang istorya ha, dili na iya sa Ginoo. Hallelujah. No? Mara nga ang Dios maayo gyud sa tong kinabuhi. Maayo gyud. Kay kung dili pa maayo, dili ka makabasa sa pulong sa Ginoo. Dili ka makahibalos ka matuoran. Dili ka maluwas. Kay kung wala naabot ang alagad sa Ginoo din ang dapita, dili mo makabalo sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Wala nga pasalamatan na ninyo ang Dios. Nga ang Dios nagpadalag-alagad ni mga dapit. Aron ang inyong kinabuhi mausab pinaagi sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa alagad sa Dios. Last mga kaigsunan, Salmo 63 verse 4. Salmo
63 verse 4. Ang nakabasa mo barog? Ako ramay nagbarog. No? Verse 4. Asaram na eh. Amen. Mao na pinaka-importante sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Atong ideklara, pasalamatan ko ikaw kinsa man ang Ginoo. Kay nga naman, ha? Pasalamatan ko ikaw samtang ako. Ikaw, kita samtang buhi pata. Hala, kana ko nung patay, magkapasalamat pa ba na? Ha? Kisa may patay, nagkapasalamat. Ha? Sa atong kinabuhi, usahay, patay ang atong pagpangalagad, mausahay nga, di pa ta makapasalamat. Di ba? Kisa nakasinati, ana, nga usahay sa atong pagpangalagad, sa Ginoo, patay, daw sama sa tagpatay. Di nagalita kahimo, pagpasalamat sa sayo sa kabuntagon. Lord, salamat, nga kining adlaw, ha? Buhi pa ko. Makakaon ba kong nilong ag kamote karon? No? Salamat sa tong igsoon kay nagdala og kamote. No? Mao na nga samtang buhi patawag nga kay igsoonan, pasalamatan nato ang Dios kanunay. Kay maunay tinguha sa Dios, malipay siya ng iyang mga alagad. Ang nangalagad, iyang mga anak, magpasalamat, magpasidungog sa mga butang nga iyang gipiyal sa atong kinabuhi. Financially, physically, spiritually. Pasalamatan nato ang Dios. Salamat sa pulong sa Ginoo. Pastor. Salamat sa Ginoo. Ato pagpakan ng Dios kinabuhi ni Pastor Fabio. Dalaygon ang Dios no sa mga pulong nga ato ang nadunggan nga sa ato ang kinabuhi do natay gisintro. Do natay gitinguha ba? Ang atong gitinguha mao gyud ang langit. O niya pangutana kagay na nakakita batag langit. Sa sitwasyon sa kalibutan, kung imong lantawon ang Biblia, dunay daghang klaseng langit. Gani si Apostol Pablo naghisgot siya og ikatulong langit. Ikatulong langit na sa unang Korinto. O niya, dunay langit nga kanang temporaryo. Apan doon na po'y langit nga wa na'y katapusan. O kini gipadayag sa Dios diha sa mga tao nga nagtuo kaniya, pinaagi sa pagsulat sa pulong sa Ginoo nga atong makaplagan sa Biblia. Apan ang makasulod sa langit mga kaigsuonan nga giandam sa Dios, kani nga atong makit-an, gitawag usab na siyag langit. So doon na tayo makit-an, doon na po'y wa pa ipakita nga langit. Ato ra nang giklaro mga kigsonan nga ingon si Jesus mahanaw man ang langit og ang yuta. Apan ang pulong sa Dios magpabilin. So dunay langit nga mahanaw. Tama ba? Doon na po'y yuta nga mahanaw. Kay kining yuta kung imong lantaw ng Biblia, laglaganon gid ni. Gani, gisgutan ka ganina, usa sa mga example o ilihananan ang pagbuto sa bulkang Mayon. Nga, inigtunaw gyud sa kalibutan, mawagtang yun ni siya. Kaniadto, gilaglag ni siya pinaagi sa tubig. Apan kung imong lantaw ng Biblia, laglago ni pinaagi sa kalayo. Wala na'y bisan kinsa nga maluwas pa. Gawas lamang sa taong kuhao ni Kristo. Ang taong kuhao ni Kristo, katupong mga tao nga walay laing gitinguha kundili ang langit nga giandam sa Ginoo. Ang langit nga giandam sa Ginoo wala nay katapusan. Muna nga heaven sa toy kuan ka ganina nga sa Biblia nga wala nay katapusan nga dapit. Naay mga awit nga adto ta sa langit nga arang tangpoyan. Diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Di ba? Nindot kay nga awit. Wala na'y kasakit. Dili kay wala na'y kalipay ang langit. No, na misinterpret. No. Ang langit gideklarar diha sa gipadayag 21 bag-ong langit. Amen ba?
Bag-ong langit. Ang tanan mayong bag-ong langit. Apan klaruhon nato diha nga ang makasulod sa bag-ong langit katong wala na magpakasala. Ang makatabang nato aron dili ta magpuyo sa sala, dili ang doktrinas mga tao nga walas pulong sa Ginoo. Ang makatabang nato aron magpuyo ta sa kalibutan nga way sala, ang pulong sa Dios. Mo nang gibasa kaganina sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Wa gyud laing makatabang sa tao aron ang tao di makasala. Biblia. Mao nang ikaw ug ako gidasig kanunay nga maminaw ta sa pulong sa Dios nga gikan sa Biblia, dili gikan sa mga tao. Dili gikan sa mga istorya. Gikan gyud sa Biblia. Kay sama nako ikaw ug ako, wa gani ta makabasa sa Biblia, di gyud ta makita. Kay di mata mabago. Di mata mausab. Ang adlong Domingo siguro to atas kalibutan. Now diha sa Pilipos ako ni siyang actually naaman po tayo nooy amote. Ay na mo og kakuan kaguulamay amote. Kay bisag mo lapas ko gamay, at least na mapoy amote. Unya nagpalit ko ganina og kuan budbud. Naningkamot ko nga akong gipasalamatan ang Dios na pay bingkang gamay nya na pay budbud niya pay amote. Mauli ta nga naay pay pagkabusog, dili kay may pagkagutom. Pagka balo na ko gagahapon, gadagyawanay man ta gagahapon, unya nag-feeding ta, nayo sa kakardero, unya gamay pa man tong kardero ato ang gi-feeding nya. Napamapudi ay kardero, duha man day kardero. Nya di man mahurot diri. Mo tong among gisuroy na lang dito sa mga balay-balay. Kutob sa among magian, among hatagan og linuga o kanang puspas. Nalipay pod sila tong pagpakan ang Ginoo. Unya human sa mo ang feeding kagahapon, actually gikan mingga dagyaw diha nang limpyo nang feeding ta. Di ako silang kuan dito gisuroy dito sa pinakabungto diri sa lugar sa Malabuyok og sa Bulhoon. Amo na nga dito mi sa to Ablayan. Unya kagahapon giduol ko sa atong amigo sa diri nga magpakarga sa iyahang bisol. Unya okasyon naman kaayo ko nga nangayo man ko og panalangin para na ako'y magamit. So ako aning i-grab ko nga akong gisabot sa alas 5 para inigabot sa dito sa Mantalongon, igo pang maka-prepare para panimbahon. Nadaot man ng sakyanan. May gani kay gamay ra ang daot. Unya naman po ko'y gamay nga nakatunan. Giatmang nakos gamay na gamay daot na naayo ra pod. Nga nakaabot yung Mantalongon, ya nakaabot ta diri nga temprano ang oras atong pagpakan ang Dios. Unya salamat sa Ginoo, ibin sa antong panginahanglan diri gi-provide sa Dios. Gi-provide sa Ginoo. Gaampo ko mga kaigsunan nga doon na tayo gamiton nga makapalahutay diri sa bayranan sa Korinte. Gi-provide sa Ginoo ang source. Atong pakpakan ang Ginoo ana gyapon. Unya naay gipadala ang Dios nga kuang gyud kana yung mga saad diha sa pulong sa Dios nga angay natong kana bitawng barugan. Now ato sang tagaag pagtagad katong Pilipos asa to dapit 3 bersikulo 20. So Pilipos kapitulo 3 pero diha ko musugod sa 19 ug 20 para ato nang matutukan diha kay mao nay gihatag sa Ginoo nga mensahe sa ato karong panag-uban uban sa atong mga kaigsunan gikan sa Kantipla og sa Sudlon. Ingon diha sa 19 dirita sa 17 dayong para masabtan nato gyud pag-ayo. Mga igsuon padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panag-ingnan, busa sundugan ninyo katong nagsunod niini. Amen. Naminaw pa bata? Okay, na imong tapad paminaw usa. Okay, maniud to teron. Akong balikon para ato gyung klarohon ni siya. Pilipos kapitulo 3 17 hangtod sa 20. Mga igsuon padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita namo kaninyo ang hustong panag-ingnan busa sundugan ninyo katong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan og karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga mga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. Musangko gayod sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadiyos
mao ang ilang lawas noon kailibgon. Og nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, og naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan nga tuwa sa langit, og mahinampon kita, nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos. Gikan sa langit ang atong Ginoong Hesukristo. Diha giklaro mga kaigsunan nga dunatay gipaabot nga Dios. Si Kristo nga gikan sa langit, mubalik siya aron pagkuha nato. Kanang word naghinangpon. Unsa man nang pulong at ato ning klarohon, ningon siya dinhi nga apan ang atong puloy-anan nga tuwa sa langit og mahinangpon. Unsa man nang mahinangpon? Excited. Excited ba ta nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus? Hello? Kay kung excited ta sa pagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, dili nato tugutan nga parihata sa mga tao sa kalibutan. Now, dunay duha ka klaseng tao diha. Tao nga nagpasigarbo sa ilang kaugalingon nga nagkinabuhi sa lawas nung kailibgon. O nagpasigarbo sa angay unta nilang ikaulaw. Hello? The word nagpasigarbo, bisag kabalo sila nga sayop, ilang gituuhan nga sakto sila. Tama? Dunay duha ka klaseng tao diha. O ni atong tan-awon kung asa tadapit. Tinud-anay bagyutang mahinangpon bagyutang nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Kay kung nagmahinangpon ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus, seryoso tang nagtuon sa pulong sa Dios ug nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay kung muingon tang nangalagad sa Dios, o niya nagpasigarbo ta sa mga buhat nga angay di nato ikaulaw, pakyas ta sa atong gitinguha nga mosulod og langit. Kawang ang atong mga sakripisyo. Mao bitaw nang ang Biblia kinahanglan yung basahon, dili lang igong katunan kun dili ikanabuhi. Muna sa akong kinabuhi mga kaigsuonan, ingon si Apostol Pablo, naningkamot gyud ko. Ako naningkamot ko nga magsunod sama sa pagsunod ni Ginoong Hesus, sama sa pagsunod ni Apostol Pablo. Ingon si Apostol Pablo, sunduga ang mga tao nga nagkinabuhi. Unsa giingon ni Apostol Pablo? Ingon siya dinhi. Unsa giingon? Mga igsoon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panag-ingnan. Busa sundugan ninyo kadtong nagsunod niini. Kay diha sa Kristohanong katilingban, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Ang naninuod ug ang wala maninuod. Unya, our choice. Ato nang katungod sa pagpili kung asa ta sa duha ka klaseng Kristohanon. Naabatas relax o naabatas tinud-anay nga pagpangalagad. Daghanang moingon nga mga wali sa social media in times. O sana, nanatas katapusang mga adlaw. Daghanang mga ilhanan. Grabe na kadaghang mga ilhanan. Kung imong lantawon ang social media, daghan na kayong mga healing. Unya usa sa mga ilhanan nga naanatas katapos ang mga adlaw, daghanang mga milagro. Ya, tungod sa mga milagro, daghang mailad nga mga tao. Hello. Pero magbantay ta sa atong kinabuhi. Ako ning i-challenge, ako ning idasig ninyo. Muuli mamukaron, ako ning ibili ninyo. Sa grasya, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili unta ninyo ni kalimtan. Kalipay nako ang kanang himamat o pag-welcome o pag-atiman ninyo. Ako lipay kay ko nga inyo kong giduaw, inyo kong gibisita. O sa inyohang pagpangalagad daghan kay mga tao nga mig-agni ninyo.
Daghang kay mga tao nga miingon nga arita diri pastor kay gamaan mog balay. Agamaan mog simbahan. Si Pastor Fabio kapila na taniyagi og mga pastor kay gustong agnihon, gustong kabigon. Pero ingon si Pastor Fabio, naminaw ra gyud ko sa tanang mga pagsulay Pastor Gideon. Ug sa akong pagpaminaw, ang akong desisyon miingon ra gyud ko nga di ko mubiya sa Dios. Ug akong nakita nga wala sad ko mubiya sa Dios, mao nang wala siya mubiya nako. Muna nga kalayuan ng kantipla, kalayuan ng sudlon, inyo kong gidanhi dinhi. Og nagtuo ko nga sa inyong pag-anhi dili kinikawang. Magdalamog mensahe sa Dios. Nga usa sa mga mensahe sa Dios nga inyohang tipigan ang pagpangandam. Dapat sa atong pagpangandam nagmahinang punta. The word nagmahinangpon, gipakita nato. Kabalo ba mo ang the word mahinangpon mga kigsunan sama na sa usa ka kana bitang matawag nato pangasawunon nga ang iyang pamanhonon mo abot na gikan sa layong lugar. Unya ang usa ka pangasawunon unsa may iyang buhaton? Samtang nasayod siya nga ang iyang pamanhonon umalabot na. Or kaha ang iyang bana, umalabot na. Maghugaw-hugaw ba siya? Mangandam siya. Manglimpyo siya sa iyang balay. Manglimpyo siya sa bisan asang dapit sa iyang Pinoy-anan. Kay naay mo abot. Uni ang gipakita sa atong Ginuod sa aminsay karon, dapat mahinang punta nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. The word nagmahinangpon, gihinay-hinay natog limpyo ang atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing, ang atong una-una. Dapat dili ta mo compromise kalibutan. Kung doon na patay hiwi, doon na patay bati, igsuon kos Ginoo dili ta magpakabot-bungol sa mensahe sa Dios. Tarungon nato ang pagkinabuhi diha sa pagkamatarong. Tarungon nato ang pagkinabuhi diha sa pagkabalaan. O kinsay gi-in-charge ani? Asa ni gi-in-charge sa Dios? Natong mga pastor. Munang ang challenge sa Dios atong kinabuhi mga pastor, Pastor Carmen, Pastor Fabio, ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Dili ang pag-uyon sa gusto sa tao. Di man ta mga tubang og tao. Mga tubang ta sa Dios. Bahala og kapila ka hulgai, kapila ka dauta, importante sa Ginoo dili ka daot. Amen ba? Tanaw ha, dunay duha ka klaseng tao dinhi. Dunay duha ka klaseng Kristohanon dinhi. At dinhi ani nga sulat sa Pilipos. Ingon siya ha? Ingon siya nga 19. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Unya kini mga tawhana nag-alagad po ni kunuhay sa Dios tanawa sa bersikulo 18. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan og karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Si Apostol Pablo seryoso ani nga nagwali. Grabe ang iyang kasing-kasing nga nagwali ani. Wala siya magwali mga kaigsuonan sa kalma nga pagwali. Giwali niya ni uban sa mga luha. Nagpakita sa tinuod nga sakripisyo. Ingon siya, dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa kamatayon ni Kristo sa cross. Unsa man ang mga tao nga nagkinabuhi sa sukwahi sa kamatayon ni Kristo? Ug unsa man tong mga tao nga dili o wala magsukwahi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross? Inani ni siya. Ikaw ug ako gipakamatyan ta dito sa cross aron dili na ta mupuyo sa sala. Di ba? Pero muingon ganing sukwahi sa kamatayon ni Jesus, daghan karong mga Kristohanon nga sukwa, nangalagad sila ni Kristo, nagsakripisyo sila sa buluhaton ni Kristo, apan sukwahi diha sa kamatayon ni Kristo. Nagpakasala gyapon. Hello. Amen. I hope sa ato ang kinabuhi, pasalamat ko sa inyong kinabuhi, naabot mo nga safety.
Gani, ako ang igsuon ato igsuon si Mary. Iyang giingnan ko nga pastor, i-check up ko sa ako ang among sakinan kay murag magwandog-wandog ko no. Kung inana ka bago nga sakinan niya magwandog-wandog, ligid yun na. Di akong gitistingan, test drive na ako dito. Kung nga dili na ko ma-feel nga daot ang ligid, pero sa ako ang yung analysis, kuan gyud siya, ligid gyud siya. Ma-feel ni, ako silang giingnan, ma-feel ni kung kargado. Kargado. So paglantaw na mo sa ligid, ukab na daya ang ligid. O niya, paglantaw po na mo spikas ligid, kaganyang buntag, ukab na pod. So duha ka buok ligid, gikinahanglan, paliton. O niya, kana sakripisyo na, ug dili gusto ang Dios nga kanang mga sakripisyo ha, makawang ra. Dunay katuyuan o rason nga nung gidala mo sa Ginoo dinhi. Aron pa hinumduman ta nga sa kalibutan there are two kinds Christian. Di ta mo sugot nga ang atong pagkakristohanon tuata nga nangalagad sa sukwahi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Dapat nangalagad da haum gayod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Ang taong nangalagad nga haum sa kamatayon ni Kristo mudawat sa mensahe ni Jesus. Nagkinabuhi og naning kamot. Muna kung duna may mga dili pa wala pa mailahin sa ato ang kinabuhi, especially sa mga relasyon, palihog may prayer mo ni ato ng itarong. Amen? Itarong samtang buhi pa. Kaya di na takatarong o patay na. Di man gani ta kapasalamat kung patay na, samot ta kung matarong na. Unya dili ta magsalig nga iampo pata. Masig napa sa tuwa nga unya lang pastor bahalag wala ni matarong kinabuhi magtigom ra kog kwartag pakumpisal ni. Di na madala. Ha? Unya taas pa kayong panahon sa atong kinabuhi. I hope sa inyong kinabuhi maparelasyon man, mapamilya, bisan asa nga kahimtang sa kinabuhi. Magampo ko sa Ginoo nga inyo ning makitaan. Matarong ninyo na para dili kawang ang inyong sakripisyo. Hinumdumi, nagmahinang punta dapat sa pagbalik ni Jesus. Mao ni akong ibilin ninyo nga mensahe. Gipadayag basa ha. Gipadayag 21:27. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad. O bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakak, ang pasudlon sa syudad maulamang ang mga tao nga angalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Kanang wala papasa ba? Una gikan sa atong pagkaila, Pastor Carmen, Pastor Fabio, tinguha gyud sa akong kasing-kasing, seryoso tang mga lagan. The word seryoso, seryoso tang mutudlo sa pulong sa Ginoo. Amen? Muna nga sa ako ang stand, diha kang Kristo, dili ko mo sugot nga ang mga tao mao'y alagaran, mao'y sundon, kundili ang pulong sa Dios. Ya, pasalamat ko sa Ginoo nga sa inyo ning balonon, padayon mo nga magtudlo sa pulong sa Dios, padayon mong mag-atiman sa mga tao, labi na sa inyong pamilya, uban ang pagmaymay o gugmag pagpahinomdom. Mga anak, mga igsuon, mga parinti, mga silingan, mga higalag, mga amigo, samtang may panahon pa, seryosoho na to ang pagpangalagad. Amen? Willing ba ta nga mo seryoso sa pagpangalagan? Kung willing ta, labaw nga willing ang Dios nga mo panalangin sa atoa. Espirituhanon nga bahin. Ang langit nga giandam sa Dios, langit nga wala na'y katapusan. Wala na'y kamatayon. Langit nga wala na'y kasakit. Kinsa may makasulod dito? Kinsa may makasulod? Katong mga Kristohanon nga sige at pakasala? Or katong mga Kristohanon
nga padayon nga nangayog tabang, Lord, i-align ang akong kinabuhi. Lord, i-align ang akong kinabuhi diha sa imong mensahe. Kay kung dili ma-align ang atong kinabuhi, daghan kay mga problema nga maablihan. Yes, tinuna. Kagubot, kawaladon, kalisod, kaguliyang mga problema makasud na. Pero kung ang tao tinud-anay nga nangalagad sa Dios, libutan man sila sa mga problema. Si David niingon siya, gilibutan man ako sa mga kaaway, apan giandaman ko nimog pagkaon kanunay. Kung seryoso tang nangalagad, naamay mga problema apan dili na makapahilubot nimo, mo nang magmalipayon ka kanunay. That is maunay milagro. Amen? Kita gitagaan ta og panahon ni Lord nga mo desisyon ta. Dapat mo desisyon ta sa mensahe sa Dios, dili sa mensahe sa tao. Sa inyong kinabuhi, labi na nimo Brad Merrick, nagtuo ko nga sa imong sitwasyon dunay plano ang Dios. Ayuhon ka not only in physical but also sa tibok nimong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga mahimo kang maayong amahan. Gusto sa Ginoong mahimo kang maayong leader sa Pinoyanan. Ug ang gusto sa Ginoo nga imong sundon ang balaang kasulatan, labi na gyud sa mga kalalakian. Tama? Kung magwali ko, Brad Courtney, magwali ko sa pulong sa tao, walay kapuslanan akong pagkapastor. Kung muwali ko nga uyunan lang nako ang prinsipyo sa tao, walay kapuslanan ang ako ang pagkapastor. Pero kung muwali ko sa pulong sa Ginoo, naay kapuslanan nga naman maluwas ka, malangit ka. Amen? Gusto ba tang mo atong langit? Amen? Lumalabay ratas kalibutan, isulod ratag lungon, biyaan na ranato ning kalibutan na. Batiman ni before ta mo biya, giandam ta sa Dios. Giun sa ta pag-andam, gitudluan tagtarong. Ako di kumuhali ninyo kung wa pa ko mahigugman ninyo. Labaw na nga di kumuhali kung wala ta higugmaan ni Lord. Munang sa inyong kinabuhi, gitagaan tag chance, gitagaan tag maayong trabaho, gitagaan tag maayo nga panglawas. Hinumdumi si Satanas ang iyang misyon, gubon ta, laglagon ta, patyon ta. Pero hinumdumi mianhi si Jesus aron luwason ta. Brad Courtney, luwason ta. Samtang buhi pa ta, magtinarong ta. Wa ba ko magtinarong, pastor? Yes, nagtinarong ta. Gusto sa Ginoong maalayin ta sa Biblia. Amen? Amen? Muna kani adto mga kaigsunan, tinguha gyud nako. Wala ko'y laing gitinguha, kundi ang kinabuhi sa tao mahigpit. Wala ko'y laing gitinguha gipangandoy. Gawas lamang sa tao makasulod gyud og langit. Tinuod man gyud ang Biblia. Wala man gyud magbakak ang Biblia. Akong challenge mo ni, katuna na to ang pagpaubos, katuna na to ang pagpailog, para kining inyong pag-anhi dili makawang. Tarungon na to ang ato ang kinabuhi, ang atong relasyon. Lord, tabangi ko. That is our prayer. Maubitaw na niingon ang Biblia katong gibasa ni Pastor Fabio kaganina sa Salmo. Apan pasalamatan ko ang Dios. Unsa may asa man to mabasa sa 64. Doon na rin mensahe ang Dios ato. 63. Salmo 63. 63:4. Na-mensahe ang Dios samtang nagbasa ko ani 63:4. Na-mensahe ang Dios. Dili gusto ang Dios nga dili nato ni masabtan. Apan pasalamatan ko ikaw samtang buhi pa. Samtang ako buhi pa. Usay sunod, og ibayaw ko ang akong mga kamot nga na kanimo samtang mag-ampo ako.
The word magbayaw, mga kaigsuonan, total surrender. Lord, I'm surrender to you. Kay daghang kayo mga Kristohanon, wala nila isurrender ang ilang kinabuhi. Munang nadapong kasuko, kasilag, kasina, pagdumot, uguban pa, nga ilang ipakita mga mas maayo sila. Munang makahukom ang tao, kay gipakita nila nga mas maayo. But you know, ang gitudlo ni David, ang iyang gipakita, before siya muampo, dili niya kalimtan ang pagpaubos. The word ibayaw ang ato makamot. Sama gud sa pulis, kung ang pulis mo dakop og tao, ipabayaw ang kamot. Ipatas imong kamot. Ang uban gani ipahigda gyud. Total surrender. Lord, I am surrender. Kanus ama ta mo surrender? Ato na taglungon? Di na ta kahimo. Pwede ba ta manindog o ni atong ibayaw atong mga kamot? Ni atong ampuan si Brother Merrick. Merrick, no? Merrick? Kanang imuhang sitwasyon, doon na solusyon. Dili lang physical ang pag-anhin mo diri, but also spiritual. Dawatang mensahe ni Lord. Kay doon ay plano ang Diyos sa imong kinabuhi. Kung doon na may plano ang Diyos sa imong kinabuhi, mas labaw nga doon ay plano ang Diyos sa imong kinabuhi. Di ba, lisod kaayo nga, muratag ulog-ulogan sa atong sakit, no? Kung ang kaayo, ganang daghang kitang pamation. Ya, mag-ampo ko ninyo, dire. Ampo ko. Diha. Ya, ato. Muna akong ampo nga sa inyong kinabuhi. Samtang makahimo pa mo sa pagpaningkamot, i-grab ninyo kining time, paningkamot mo. Munang niingon sa Biblia, paningkamuti ninyo ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Kay ang atong pagpangalagad dong Courtney, dili tiaw-tiaw, dapat seryoso. Amen. Ato ibayo ato mga kamot, mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Niya kami sa pagpaduol kanimo. Niya kami sa pagduol, pag-surrender diha kanimo. Ang imong pulong nagtudlog nagdasig kanamo nga samtang muduol kami kanimo. Muduol kami sa kinatibuk-an nga pagpaubos, pag-surrender sa among kinabuhi. Ibutang sa among kasing-kasing nga wala may mahimo kun wala ka. Ubani kami sa among tinguhag pagpaningkamot sa pagkinabuhing Dios noon, pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Sa pamilya karon ni Brad Courtney, Ginoo, ako sinitugyan nga na kanimo. Kung unsa may iyang nakatunan kaniadto, imong dublihon ang iyang nakatunan karon. Kung unsa man iyang kadasig kaniadto, imo siyang dasigon, imo siyang pukahon kanunay, imo siyang tagaag kusog kaisog sa pagsunod sa imong mga pulong. Uban Ginoo sa iyang pamilya, ikan sila pala pahagtod sa limpuno. Tagaan mo siya kadasig sa pagtuon, tagaan mo siya kadasig Ginoo sa pagkaton sa imong mensahe. Naman sa mga trabaho Ginoo, kay gikan man kanimo kining tanan. Apan among mga pag-ampo, ngay mo siyang dasigon sa pagpaduol kanunay kanimo, nga dili mahimong kawang ang iyang masakripisyo nga iyang gisugdan sa pagpangalagad kanimo. Ako silang isalig diha kanimo uban siyang pamilya. I declare Ginoo nga magmaisugon sila sa pagsunod kanimo. I declare in the name of Jesus, bisan pa si imo alagad Pastor Carmen nga dunay kaisog Ginoo, adunay dihog sa pagsulti, kung doon na masay pailog pagpaubos, apan doon na say gugma sa pagpagsangyaw kanimo sa matinud-anon, gikan sa lapalapahang tod sa lipulo. I declare anointing in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Thank you Lord, thank you Jesus. Bisan pa ni Lord Courtney o ani Merrick o God, nakita nimo ang iyang sitwasyon, walay natago kanimo. Makatago man ang tao sa tao, apan diha kanimo wala gayoy makatago. Dayag nimo o Dios ang naa sa among kasing-kasing. Dayag kung nakita nimo o Dios ang naa sa among una-una. Imo siyang gidala Ginoo, nimong dapit
Tungod kay doon na kay mayong plano sa iyang kinabuhi. Og dili ka gusto nga ang imong plano mapakgang mapapagan sa kaaway mo sa Amahan. Tagaan mo siya og kusog kaisog sa pagdesisyon nga ang iyang pamilya mahiusa diha kanimo. Iyang pamilya, Ginoo, magkahiusa nga malipayon nga mga lagad kanimo, nga walay babag, walay bikil, in Jesus name. Ug akong gihinginan ang bisan unsang balatian, bisan unsang acid, in Jesus name, be held right now by the blood of Jesus Christ, in Jesus name, in Jesus name. Salamat, Ginoo, nga mauli sila nga naay kaayuhan, mauli sila nga naay kabaguhan, mauli sila nga malipayon, kay mabati nila, o Dios, ang imong pag-atiman. Uban, Ginoo, siya nga asawa, I declare, Ginoo, nga na ang pailob, taas ka pasensya sa pag-atiman siyang bana. Uban ang gugma, nga doon na sila'y kaisog sa pagsunod kanimo, nga mahiusa sila diha sa imong plano, mahiusa sila sa imong pamaagi. Uban, Ginoo, simulagan Pastor Fabio, I declare anointing in Jesus name, in Jesus name. Sa akong mga igsuon nga gikan sa syudad, gikan sa Kantibla, gikan, Ginoo, sa Sudlon, salamat, Ginoo, sa imong pag-atiman kanila. Wala nimo, Ginoo, pakyasag mo mga hangyo, ang amo pag-ambungay mo silang ampingan. Ug tungod sa imong pag-amping miari sila aron sa pagbisita, dili lamang sa pagbisita kundi pagpaminaw karon sa imong mga pulong. Imo silang giligon sa pagkinabuhing matarong balaan. Imo silang giligon, Ginoo, kay dili ka gusto nga mabilin sila. Gusto ka nga madala kaming tanan diha sa imong gingharian. Dapat mahinangpon ming tanan nga nagpaabot sa imong pagbalik. Uban sa akong mga kaigsunan nga niya karon, bisan pa ni Tia Rita, yung pamilya, day pamilya, bisan pa ni Dong Albert, Kau Jewel, Dong Marvin, day Madilin, Ate LB, Ginoo, Kapamabinbin, O Lord, Brad Serapin, Brad Moses, Ginoo, uban pa sa mga kaigsunan nga nagkaroon, bisan pa ni Sister Lisa, wala kayo'y natago kanimo. Imo ba kaming giampingan? Bisan pa ni Sister Evelyn, iyang bana, iyang pamilya, iyang mga igsuon, iyang ginikanan, I declare, Ginoo, nga ang imong kamot kanunay mag-atiman ka namo. Wala may mahimo kung wala ka, uga. Ang among pamilya, uga, pamilya sa mga Dinoyo, pamilya, Ginoo, sa tanang mga tao diri sa Sardinia, I declare healing, I declare salvation, I declare, Ginoo, nga kaming tanan andam nga magpaabot sa imong pagbalik. Salamat, Lord, sa imong pagtubag, pag-atiman ka namo. Amahan, nakita nimo, O Dios, ang among gikinahanglan. Mao ang pagkinabuhi sa imong pulong lamang. Mao ang pagsunod sa imong mga mensahe. Pasunda kani. Like ni Josue. Si Josue miingon, karong adlaw magpili mo kinsa inyong alagaran. Ang mga Diyos-Diyos bas mga Hitihanon, Diyos-Diyos bas sa mga Abrihanon, apan alang kanako ug alang sa akong pamilya. Mag-alagan kami sa buhing Dios. Mag-alagad kami sa buhing Dios. Ngamoy tag-iya sa among kinabuhi, tag-iya sa tanan. Matubang kami kanimo, Amahan. Busaan dama kami sa pag-atubang sa ugmanan. Pinagi sa mga pulog pagtulunan. Kanamo nga niya karon, i-bless, Lord. Among klimo ng panalangin, spiritual, emotional, physical, financial, tanang klaseng panalangin, I receive in Jesus' name. We receive, we receive, we receive, we receive in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Napadahin mo kaming giatiman ug proteksyonan. Wala nimo gihigaw ang unsa may among gikinahanglan. Kanunay naghari ang imong gugma, inimong dapit kalugtugahan. Kanunay naghari ang imong gugma sa tibok Sardinia, even, Lord, sa Malabuyok. Sa tanan, Ginoo, nga ahensya sa gobyerno, kanunay ka, O Dios, nagpanalangin. Kanamo, O Dios, even, Lord, sa tanan nagsunod sa FM Radio 101.3, o sa tanan nato mga kaigsuonan,
nga nagsunod pinagi sa Facebook Live account, pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing. I declare blessing. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa imong presensya. Thank you, Lord, sa kadaugan, panalangin, dihog, labos sa tanan. Among i-claim nga way mabili na mo sa takna nga ikaw mo balik. Sa takna nga ikaw mo abot. Salamat, Lord, sa imong kaayo. Daghang pang mga kalag nga mubalik kanimo. Daghang pang mga kalag mabago mausap. Ug makadungog, magkasabot, mudawat sa imong pulo. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Ito pagpakan ng Diyos. I-claim na to ang blessing and salvation sa matagusa. Talaygon ang Diyos. Inay mo tapat, gipanalanginan ka ni Lord. Akong ihatag sa asawa ang pahibalo. Mga kaigsunan, at tutas pahibalo, akong ihatag sa asawa. Sa manglingkod sa tas makajot niya, tutas mga sa pagpahibalo, kanang panimbahon gihapon maora gid gihapon ang time alas 10 magsugod niya kanang ang mo testimony sunod Domingo kay si Ate Cora niya ang mo special number kay ang mga Dinoyos family ang mo special number niya kanang gahapon di ay kay aduna di ay time aduna tay gi nagfeeding gahapon. Pasalamatan na to ang Dios nga kanang naka-feeding ta, dalaygon ang Dios niya alang sa closing prayer hatag ng pastor. O niya no, padayon ta sa kuan kay actually aduna ko'y magamit nga siguro ingon akong asawa nga mura og kanang nagsabot mi nga dili base og maglisod ta sa ato ang Thanksgiving. Maglisod ta sa atong Thanksgiving kung magtukod tag simbahan. Pero wa gyud imposible sa Ginoo. Muna nga sugdan gyud nato inig 2025 January. Unya na may kanang ihatag gyud sa Ginoo kanang sugod na tagpalit nga og kabilya. Unya salamat sa Ginoo na taigsuon sad nga miingon nga muhalad siya og simento og kanang halublak atong pagpakan ng Dios no. No, si naaman siya karon ato ang pasalamatan ang Dios sa iyang kinabuhi. Unya si Dong Jason sad naapod siya gihatag atong pagpakan ang Ginoo ni Dong Jason. Tungod kay panalanginan sila pag-ayo. Kay ang panalangin sa Ginoo dili mangguna sa spiritual. Kung dili dala na tanan package na eh. Pero mulihok sa ta, di mo ta panalanginan kung di ta mulihok. Ngayo tag panalangin atong pangitaon. Amen ba? Amen. Unya nilihok si Dong Jason uban sa iyang mama, iyang pamilya. Kani ula sila pasagday sa Ginoo. Unya do na sila gihalad pod nga para sa to ang simbahan. Amen. Atong pagpakan ng Dios mga kaigsuonan. So dunay magamit na sa kabilya, dunay magamit sa balas, pero kuan gyud na siya kanang dili gyud na siya dili pa gyud na siya kuan kanang kana bitawng kumpleto. Ang ako rang pangayo ni Lord naray haligi og nay atop. Muna nga inig sabayan na inig ka 2025 mo baligya pumig baka. Baligya na mo ang baka para gyud mapurma ang simbahan. Para inig ka Marso na anatay simbahan. Amen. Nanatay simbahan. Niya kumpleto naman gyud tanan. Gibless ta kanunay sa Ginoo una itagaan tag FM radio. Unya ang wifi kumpleto na to pakpakan ng Dios. Nanatay wifi. Salamat sa Ginoo. Nya ang pagkuan ani kanang maintain sa tanan gi-provide ni Lord. Amen. Ya, salamat kay sa inyong kinabuhi. I hope inig-uli ninyo inyo hagyong ibutang sa inyong una kanunay ang pagpahinumdum sa inyong kagalingon. Tagalangit ta. Hindi ta taga-impierno ha. Tagalangit ta. Tagalangit ta, dili ta taga-impierno. Doro ra bagyod kadapit ang kanang gitawag wa nay katapusan. Langit, impierno, impierno langit. Anong langit ta? Inay mo tapat langit ta.
Ato tas pagpanindog, closing prayer ta. Ato ibaya ato makamot, nindog ta. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, salamat Lord sa imong pag-atiman. Imo kaming giatiman sa imong mga pulong. Imong gipabati ang imong presensya. And thank you so much Lord sa imong pagpahinumdom kanamo paglig-on pagdasig sa pagkinabuhing takos sa imong mga mensahe. Salamat Lord nga imong gipasabot kanamo ang angay namong paningkamutan, ang angay namong buhaton, ang angay namong tinguhaon. Dapat kanunay kami nga mahinangpon nga magpaabot sa imong pagbalik. Tabangi kami sa pangalagad kanimo uban sa pagtipig sa mga pulong mga mensahe nga mo karong nadunggan. Pinagi sa grasya sa mong Ginoong Hesus, pinagi sa gugma sa Dios Amahan, sa pakikiusap balang Espiritu. Gikan karon hangtod sa pag-abot sa Ginoo Amahan uban ni proteksyon ni kami. In Jesus name. Amen. Mayong odto, and God bless. Salamat kayo. Salamat sa Ginoo. God bless. Salamat sa Ginoo. Ya, kung di ko kaamin ni Mama deh. Salamat. Salamat sa pag-atin. God bless. Salamat kayo sa Ginoo. Kagabi wala ko ka-live kay gigamit ang recording studio. At paghimo sang paulayan alang sa tong mga bisita sa Katipla o sa Sundon. Mauli na sila karon. Kunya ko sila nga i-prepare tungod kay ang ilang duha ka ligid nabuslot man. Nya salamat sa Ginoo nga mangita ra gyud medri og kanang ako kung ang usa na palit na nila unya usa unya ako ang gipangita nga ato silang providean. Salamat sa atong buhay nga Dios nga nagatiman. I declare blessing and atong tanan. Happy Sunday! Blessed Sunday. Bye-bye!